Wala ray mangisog nga kabit. Wala ra. Di ako mangutana nimo kay sa laki mo na siya usually no. Unfair kayo no. So manag-uyab. Nag-uyab. Pila na katuig ning relasyon? 2 years na kapin. Tsakta? 2 years and 7 months. Nganong wala namang specific. Wala ra. Basta bayi no hiyap gud tanan. Kung mahimo gani ang oras ug minuto hiyapon, di ba? Para sigurado gyud nga kamao ka kung pila pa mo kung hangtod sa asa tama ning relasyon. Adto na mi. Atong i-backtrack sasagagikan ang relasyon. Nauna nag-chat-chat ra namin sa una mga 2022. So nag-undang may kuan, nag-undang may chat ba. So mga 3 ka bulan. So nagbalik naman ko chat siya. So mo to nag-reply naman siya. Murag para ba binuang ra ba nga chat-chat ba. Kisa may gaad ni kinsa or dugay na mga friends? Dugay na pero wala ko kabantay siya sa una. Ay nakakita na ko siya sa una pero wala ra kayo ko tagad ba. Kano sa maka naka-decide pod nga muraog? Basta kay kuan ra murag random ra nga pag kuan ako ba. Nga chatan bisag kinsa ra ba. Ay grabe po nung random. Pero swerte kay pagka-random no? Gwapa mo napili ba. Ay gwapa gyud tinuod legit. Sada agis pagka-random. Okay ra nimo na random ra ka? Di ako po dato kay ako ra po siya gibinuangan og reply kay akong uyab-uyab ko na yato sa chat kay upat manggon. Ay. Pero sa chat lang to. Kano sa pa siya nakabalo nga na kay mga uyab-uyab sa chat? Ang uyab na mi usap ako nito ganya nga ikaw Ani ka? na to. Ay kopot ko. Kanang ningunit na uyab na mo wala pa mo naghibalaga na? Nagkita mi kay murag 3 months naman nagay mi. Pero niingon po ka nga nakuyab-uyab online. Wala pod. Sa pagkabalo? Katong nagkita na jud mi. Pero pagka kuana mo first month sari na mo ato kay gibulaga naman to nako then murag kami na duha sige always na mi nagchat nga na ba. Pero kato sila taga dito ra pod nga area o lahi pod? High school meet man tinga to na akong uban dayon. Ang uban kay kailaran ako lagyo bay nga na. Ano yung gidungan? Wala nga na akong kukusa. Ay god. Ha? Ingana ng mga bayi. Hello, grabe. Nauna ra oy. Kuan ra to Kaysa kay tungod kay batan Unta no. Pero karon seryoso na ni. tinarong na. Pag months na gyud namo nagtinarong na mi ato good. Pero ako ang budato kay may uyab pugo ato. Puguyab na mo doa ba? Napuguyab ato kay. Ikaw pod. Oh, gadulan ba og basketball sa una sa ko maabot. Ya nay chat sa ko ba nga babae ba. Halino ni mga basketball player moron. Iring-iring ra po nimo sa chat. Wala ra murag lingaw-lingaw ra ba. Pero at least na experience naman to na nilabay naman to. Ato naman gitarong ning relasyon na. Hopefully no dili na ta maguyab-uyab online. Pero at least kani karon tarong na ni. Mo na ni. Tarong na ni. Daw. Ha? Ako na daw. Dungan mo may birthday do ha. Ay happy birthday. Antod sa asa pa kaha ning nga relasyon na. Hangtod sa hangtod na. Wala na laing sideline na. Wala na. Kay halino naman sa sumala pa nimo. Tig basket man ka halino ng mga basketball player. Halinon kayo. Samot na mayo kayong pa-shot. Gi ikaw para nimo. Depende og asa kutob ni. Pabto na tog tulo ka tuig na. Sobra pa sa tulo ka tuig. Aside nga gwapa siya, unsa pa yung naganahan nimo niya? Kog na ako sila balay mamisita ko sa una kay ginalutuan mo ko niya mga sudan pod, mga pagkaon. Ako sug mo serbisyo. Oh, kaya wala po ko niya ginapabayan kay gipila-ila din ko niya siyang gininganan ba. Pero katong mga kachat nimo po na palaila nimo. Wala. Tapos, Ginugugmam po ko na siya tinuod pod. ikaw ka, anong mo napauupog ka? Ambot ay murag kuan ra ko ato ba kanang naburing ko ba kay mga alas 8 sa gabi ba padulong na ko matog niya. Nangatulog naman akong ka-chat niya. Siya man sige mag-chat na ko mo to ni-reply ko niya. Siya mo'y nilong last sa chat mo, siya mo'y natagad yun. Pero sa karon so far, since almost 3 years naman mo, unsay mas naganahan nimo niya? Kuan kanang responsable siya kanang himo niya ang tanan ba nga malipay ra ko ingana. Dayon magalisod-lisod siya bisa basta kuan ra kanang makayaran niya mahatag niya nako ba bisag pero dili ko ilig manggod kanang mangayo ko niya or tigmanding ko niya unsa akong gusto ingana ba. Iyara ihatag ba effort kay siya nako ingana. Sige, mensahe na lang sa usag-usa. Unta magdugay ta duha. Balangga kay tika. Sige, reply. Unta pod magdugay ja puntang duwa dayon palangga pud tika. Sana all. Dili ta mangitag lain na. Dili na siya na gyud. Kausa, dili pa kang ngitag lain ka chat. Dili na basta di pud siya mangita. Magsabot mo duwa. Padayon mo. Magpadayon sad me. X-Deal and collaboration? Let's go! PM is the key.